Nasuya ka sa ilang kinabuhi nga abi nimo hayahay kaayo diri sa social media, pero ang tinuod di ay ila rang gipangtaguan ng ilang mga baho o mga struggles sa kinabuhi. Uy, no, pagsasarox! Hindi, abay, sasarox, be! Ang bing sasarox! Ayaw, uy! Hoy! Sumuli, ayaw ko pag-ipagbulag mo! Ayaw ko pag-ipagbulag ba? Usahay wala lang yun nimo na realize ba kung unsa ka kaswerte. Kunya karon na unsa naman ka depressed. Nganong depressed man ka kay gibiyaan ka sa imong uyab. Problema mo gud nimo diha mo ka naka-focus, diha mo gud ka nakatutok. Wala nimo nakita ba nga naa pa kay atop sa imong ulo. Naa pa kay tarong nga trabaho or naa pa kay ginikanan nga nagsustento nimo. Naa pa kay kauban sa kinabuhi ug sinina nga gisulod. Kompleto ra ka. Tanang kinahanglan nimo sa kinabuhi naara. Yang uban kung pangutan-on nimo nganong depressed man ka kay nakakita mo gud kog mga pictures sa akong mga friends, feel na ko nabiyaan ako sa panahon kung sa maday na nakita nimo sa mga pictures nila nangaag sila sa mga nindot nga lugar, nangaon sila sa mga nindot nga kan-anan, hilig kaayo ka mag-ingon ana, hilig jud kaayo ka magsigi og tan-aw sa kinabuhi sa uban. Ang kanang ilang gipang post diha sa social media, di pang pili kana nila aron magpasuya. Mao ra maguna. Kanang ilang gipang post diha para ra na magpasuya. Naa pa bay laing rason? Oo, naa pa. Pero apil na ang magpasuya sa ilang mga rason. Unya ikaw sad nagpadala pug ka, nituo sad ka. Unya ang nahimong unsa may nahimong epekto ana nimo? Abi nimo nga maunay kinabuhi nila without considering nga on regular days dili sila pirmi mangaon sa restaurant, dili sila kada adlaw gastay sa hotel, dili sila pirmi naa sa Boracay, dili man gud kada adlaw naa sila kwarta kay ang tinud-an nay di ay kay kada adlaw silang pirming nagtagkan nga kada adlaw silang naglikay-likay sa ilang gipang utangan kay ug wala na ka nakahibaw ana. Wala na kay kalibutan nga mauna ilang sitwasyon. O nya ikaw wala kay utang ug nagtrabaho ka og tarong, nya mauna imong gikasuyaan. Nasuya ka sa ilang kinabuhi nga abi nimo hayahay kaayo diri sa social media, pero ang tinuod di ay ila rang gipangtaguan ng ilang mga baho o mga struggles sa kinabuhi. Nya moingon ka, depressed ka. Tanawa imong kaugalingon og usab. Pasalamati ang mga butang nga naa nimo karon. Ug ayaw itandi ang imuhang struggle sa ilusyon sa uban na gipakita diri sa social media.